So, ang atong topic karon is about three Marian apparitions nga kaning una nakabalo na taanay no kay ila taaning Our Lady of Guadalupe, pero kaning duha dili pa kahit familiar, pero all these three apparitions of Mama Mary will blow your mind, no? It already blew my mind. Punata sa Our Lady of Guadalupe. Nuestra Señora de Guadalupe, Tepeyac, Mexico, 1531. Hitabo. Kabaluman mo sa nahitabo sa 1500s, no? 1517 nag-revolt si Martin Luther. Mo na yung panahon sa Protestant revolt. 4 million people ang nihawa sa simbahan Katoliko. Huh? Anyway, ang pangalan niya is Quantalahuac. Baptized name niya is Juan Diego. 57-year-old byudo. Bago lang namatay ang asawa. Very poor. Pero kini si Juan Diego is very devout. Bisan bago pa lang siya na-convert, no? In mga American Indian, no? Sa Mexico City, mga Aztec people. Kaya nandun mo sa salida nga Apokalipto, kung mga Aztecs sa Mayan nga tower diha gidapangkuha na mga human sacrifice, gakuha ilang heart, mga di ba? So mo na mga tribe. Okay. On Saturday morning, December 9, 1531, padulong siya mosimba in honor of Our Lady. Nakadungog siya murag mga singing of birds. So nitipa siya dalan iyang gi-trace up kung asa gikan ang mga kanta sa mga birds nga nindot kaayo. O diha ni nakita asa dapit ang mga birds. Isa ka babae murag Mayan princess. Ang iyang sanina sama pod sa ilaha Aztec princess, no? Naga-clasp ang iyang hands o guwapa kaayo. And speaking in Nahuatl language, ilahang native language nila sa Aztec Empire, nagpakilala nga siya si Virgin Mary. And ingon siya, I am the mother of the true deity, mother of the true God. So ngano ka ang gisulti niya na? Mahibaw na to nang gisulti siya, I am the mother of the true God. And then, nag-ingon siya nga mag-build of church sa kung asa siya nakita. No? Mag-build of church in honor of her. Ang historya ni, diha pod nga dapit sa Tepeyac Hill, naana sila ginasimbadaan nga si Tonantzin, Great Mother. Ang tawag nila sa ilang Diyos diha dapit is the Great Mother. Oo. And daghang mga human sacrifice ang gihimong ana diha nga lugar, no? And it is dedicated to the mother of the gods. Siya ang mother sa mga gods. Preparehos pronoun, no? To si Tonantzin. So, diyan nato makita nga ang Ginoo gusto gid sa Ginoo destroy ang forces of darkness. That is why atong masabtan kung ano gusto gyud sa Ginoo nga magtukod og simbahan in honor of the true Mother of God. Kay Mother of Gods maning kuan, Mother of the Gods kani si Tonantzin. Kaya napakila-ila siya nga I am the mother of the true deity. Yan siya. So, she instructs Diego to visit the bishop and ask the temple to be built. Para na ay lugar ang mga tao sa Mexico to hear their petition and to heal the suffering of the Mexican people. Put your best effort and tell the bishop. So, bisag nakulbaan siya, niadto siya sa bishop, no? O pagkatubang niya sa bishop, siyempre, di siya kilala sa bishop, sa kaultimo nga pobre, may edad pa, kung sa kay gusto ni tawhana, basig na sa PL si demonyo, o basig gusto lang ni siya o
kasikatan, gusto lang siya kwarta, gusto lang siya maila. Or basi giilad la pud sa demonyo, no? Manay nahuna sa obispo. Pero gipamatian gyapon siya sa obispo, gipatapos ang iyang storya, paguman ipauli na siya. Meaning, he failed. Wala nito ang obispo niya. Balik siya dito kay Mama Mary, nagpakita gyapon si Mama Mary niya, ug ingnan niya nga wala nito ang obispo niya. So, gingnan na po siya ni Mama Mary nga balik otro. I-convince ang bishop, no? So, pagka next morning, balik siya, December 10, 1531, og niingon ang obispo, sige, para mutuo ko nimo, pangayo og sign nga worthy of belief, no? Miraculous sign nga para mahibaw-an nato kung kinsa gid siya, gikan ba gid siya langit or gikan siya sa kangit-ngit. Okay? Later that day, the third apparition occurred when one day God returned to Tepeyac, no? Napakita na po si Mama Mary. Third na nila nga pa nagkita ni Mama Mary, di ba? O niingon siya, sige, kanang assign, akong ihatag pagkaugba, December 11. Okay. Pag ulit niya sa balay, on that night of December 10, nagdaot ang iyahang angkol. Nakipuyo man lang siya sa iyang angkol, kay pobre man kayo siya. Ang iyang angkol, pangalan si Juan Bernardino. Juan Diego ngalan niya. Ang iyang angkol is Juan Bernardino, 68 years old. Suddenly became very ill. And then, di niya mabiyaan, bantayan niya, and then, nagkalala, mura nagmamatay. So, di man niya gusto mamamatay ang iyang angkol, madili makadawat sa last sacraments, nanawag siya pare, no? Pagka ugma sa buntag, ni tibuok adlaw, December 11, wala siya tunong sa ilang sabot ni Mama Mary nga mukuha sa miraculous sign because tibok adlaw man siya nagbantay sa iyang angkol, no? So pagka 13, was that 13? Yeah. Okay. Naulaw siya, padulong siya para padulong siya mukuhag pare, naulaw siya nga wala siya nakatunong sa ilang storya, nitipa siya, lahi nga agianan, no? Pero gi-intercept siya ni Mama Mary. Yan siya. Pag tagbo nila ni Mama Mary, iyang gi-explain kay Mama Mary yung sa nahitabo. Basig naulaw siya, ngayon siya, wa siya klaro, wa siya may tunong sa sabot, unang nitipa siya, kaya nagdaot ang ihang angkol. Gi-admonish siya. Sa meaning sa admonish, gently gi-scold, no? Nga nagignan siya nga, no estoy yo aquí que soy tu madre. Kung sa kuan pa, am I not here? I who am your mother. Kung sa Binisaya pa, tinamban nga storya, di ba naaramang ko dire? Nga nawa makaniduol na ako. Kung sa ramang ko dire, nga inahan man ko nimo kaha, nga nawa man ka midangop na ako. Di ba? Nga nawa siya misalig niya. Okay? And then, gi-assure siya, ay kabala ka, kaya ang imong uncle nga si Bernardino, na ayo na karon. No? Through the shame and admonishment, no? Gidayon ni Juan Diego og pangayo ang gi-promise nga sign. O niingon si Mama Mary, okay, adto ka karon sa top of the hill, and then you will find there flowers. No? Pero, nagduda na po si Juan Diego kay kanong panahon na winter. Walay bulag, patay na, nag-freeze na karon, no? Nag-i-instructionan siya nga, ibutang nimo ang imong mga bulak, dalon nimo sa imong sanina, imo lang ibuyag-yag kung makita na nimo ang obispo. Ayaw ipakita sa uban. Hulata og pakita
kung sa atubangan na ikaw sa obispo. Saka siya, wa siya ma-expect na siya makita nga kwan, pero nituman lang yapon siya. Lo and behold, kita siya bulak, and then iyang gigather sa iyahang sanina. Ang tawag sa ilang sanina, tilma. Tilma. Made of woven cactus fibers, no? Gather niya, dala niya murag palda. Okay. And then, pag atubang niya sa kwan, sa obispo, dili lang kayang obispo ang tao dito. Naa pa yung uban mga tao naka-witness. No? Pag buyag-yag niya, no? Dili lang ang obispo nakortan, pati si Juan Diego. Nakortan siya nga ang image sa Aztec princess nga dagway ni Mama Mary nag-form sa iyang sanina. No? The exquisite image of Our Lady. Native princess ang dagway, folded hands, no? And then sa likod niya, rays of the sun. Kini nga image is very meaningful. Meaningful not to us but to the Aztec people. Kay mura ni siya og pictograph. Pictograph nga ang mga Aztec people ang nakasabot ani. Daghanig meaning para sa culture sa mga Aztec people. Ha? Una, the message is clear. She is more powerful than the Aztec gods. More powerful siya sa Aztec gods, yet, at the same time, she is not God. More powerful siya sa mga gods of the Aztec, but she is not God because she is folding her hands in prayer. A sign that someone is higher than her because she is praying. Atong isa-isahon ang mga signs. Okay? Muna siya. Kini atong ginatanaw karon sa screen, this is the actual picture. This is the original. Ha? Dugay na ko kasabot sa manay mura may pagkademonyo nga namin sungay nga ito. Binako sa una no papasabot. So this is what it means. Una, kita ka sa mga stars sa iyang mantle. Actually, that is the exact arrangement of the stars, the constellation of that day, December 12, 1531. Kay dawn man to. Dawn, so makita pa mga stars. That is the exact arrangement of the stars nga nakatapot sa iyang sanina. It means that because of the stars, she comes from heaven. Mo na meaning sa culture sa mga Aztec. She is from heaven. Next, she stands in front of the sun. That's the ray of the sun. Meaning, the sun symbolizes the greatest Aztec god, no? Huitzilopochtli. Huitzilopochtli. Isurab sahod. No? So, naa siya sa atubangan, iyang kitabunan ang sun. Meaning, she announces the God who is greater. Gina-announce niya ang God nga greater sa ilahang sun God. And then, she wears a black maternity band signifying she is with child. So, meaningful na sa ilahang maternity band. Meaning, mabdos siya during the time. Kaya nga nung naaman siya yung maternity band. Next, na ay angel. Ang angel, gagunit, ang pikas kamot sa angel, gagunit sa iyang mantle, ang pikas kamot, gagunit sa iyang robe. No? Ang meaning ana, sa ilang culture, nga, ang bata nga iyang gidala, is both from heaven and from earth. Kaya ang gagunit ang isa kakamot sa mantle, ang isa sa robe. Ang signify na symbolism na he is both from heaven and earth. So Jesus is both God and man, di ba? Next. Ang kwan pag yun, ginasupport sa angel ang babae. Ang iyang pakpak is like an eagle. It means that the angel is the servant of this woman. And then,
iyang gitumban ang moon. Iyang ginatumban ang moon. Ang crescent moon, crescent ni siya, is symbolized in the Aztec god Quetzalcoatl. Quetzalcoatl meaning the serpent moon god. Serpent moon god, iyang gitumban. It clearly shows that he crushed and defeated the serpent. Serpent moon god. Remember, Revelation 12, chapter 12, verse 1 says, a great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun. Sa likod niya, that is sun. No? With the moon under her feet. Nasa Revelation nga ang moon under the feet of Mary. And on her head, a crown of 12 stars. So, in Aztec symbology, with its curious identification of the moon with the devil. Genesis chapter 3 verse 15, I will put enmities between thee and the woman, and thy seed and her seed. And she shall crush thy head, and you shall lie in wait for her heel. Okay. Sa Nuatal word, sa language sa mga Aztec, Cuauhtlac-Sopio, which is pronounced as Guadalupe, means the one who crushes serpents. So, ang Guadalupe nga word, ang meaning din sa Guadalupe, the one who crushes serpents. So, asa man nagikan ang word ng Guadalupe, kinsa may nagsultian na. Ang nasultian na si Mama Mary. Iyang gisulti kay Bernardino. While nagpakita siya kay Juan Diego, at the same time, nagpakita po siya kay Juan Bernardino, di ba, iyaman tong gi-reassure nga naayo na karon ang imong tiyo. At the same time, nagpakita siya, o giingnan niya, nga ayo na ikaw, and I want to be known as the Santa Maria de Guadalupe. Siya ang nagsulti, nga ang iyang pangalan, no, Holy Mary of Guadalupe. The one who crushes serpents. Santa Maria de Guadalupe. So, diya gikan kay Mama Mary ng sulti. Okay? So, after that, Mama Mary did not appear again. Muna to'y last. Because her mission is already accomplished. Pero ang katingalahan, ang tilma, ang made from woven cactus fibers, ang iyahang shelf life, the most na gina, 30 years. But until now, it's already 600 years, it's still alive. No? O dili lang kay ang tilma ang na-preserve. The image itself, which is more miraculous, kay dili maglisod og ang image magpan. Okay. So ang gibuhat sa Archbishop, pag na miraculous pan, iyang gibutang ang tilma sa iyang private chapel. And then after that, gibutang niya sa public display, and then naka-attract og great attention. And on December 26, 1531, giprosesyon na nila paingon dito sa gidali-dali nga gibuhat nga church nga chapel dito sa hill, no? Gi-erect nila ang chapel. O naghimo sila mga procession o pagpasundayag. Kabalo naman ka sa mga Aztec people, siguro mga tribo, mga kuan-kuan dayon sila, no? Mga exhibition siguro, mga festival. Naay aksidente nga nahitabo sa ilang festival. Nagibuhat, naigo og pana ang liog sa usa ka native. Himalat yon, agaw buhay ilang gidala sa tubangan sa image. Ug nangayo og tabang nga ayuhon ang kini nga tawo. Giibot nila ang pana, immediately naayo ang tawo nga muralag wala. No? So that is the first miracle sa image on that same day nga giposisyon. This miracle, kining image, wala ni siya gi-paint. It is, kung nangutana, kinsay nang paint? Heaven itself. God Himself painted. So if you want to see a painting of God, that is His painting.
nag-form ang image sa mga bulak lang. Posible kay imo ng dunuton bulak mo form na di kita mo form, no? So, and this miracle caused the greatest flood of conversion in the whole history of Christianity. Wa nay mulabaw pa sa conversion. 4 million left the church because of Protestantism. And nibalos ang langit, 8 million. 8 million Aztecs converted to Christianity because of this. So, before this event, daghan kayo og thousands of human sacrifices per year dito sa hill. Child sacrifice sa kay Tonanchen nga mother of gods, no? Pero because of this event, naundang kini nga mga pagan sacrifices, no? And it has helped bring Central and South America to Christianity. So muna ni karon ang dagway sa Tepeyac Hill. Millions more make pilgrimages over the next 5 centuries to see the miraculous tilma, to honor Our Lady of Guadalupe. Until now, nagaproduce gyapon ng mga miracles still happen in this place. Mao ni ang sasulod sa shrine, no? Sa basilica ang sulod. And then close up sa picture, gihang siya naka-encase sa bulletproof glass. It is the most visited Catholic shrine in the world and the world's third most visited sacred site. So mao ni siya ang actual. Ma-retract na siya, musulod na siya na siya tabon pagkagabi for protection. Ato na isulti nga nung kinahanglan man og protection. No? So, Pope Leo the 8th granted the image a decree of canonical coronation. So, ang mga images sa mga apparition na naanay ceremony nga ginatawag nga canonical coronation, ginakoronahan ang image sa Pope. It means that gina-accept sa simbahan, it is proven to be authentic, no? So, mo na example sa canonical coronation, no? A canonical coronation is a formal act generally carried out by the representing proxy of the Pope via the designated apostolic nuncio to a country or kingdom, or at times lesser papal legate, or on rare occasions by the Pope himself, by ceremonially attaching a crown, tiara, or stellar halo to the devotional image or statue. Mo na ginatawag nga canonical coronation. So, ato ta sa mga interesting facts about the tilma. Okay? Una, poor quality ang tilma. Para na sa mga pobre, fiber of the cactus is very rough, very coarse, no? Poor quality. Maglisod og tapot ang paint or any pigment diha, maglisod. Before na siya imo pa nang butangan siguro primer para mo tapot. Maglisod og tapot. And then maglisod ang tapot, maglisod pa gyud og last ang pintal diha, no? But it remains until now. And then the portion of the image is so soft, silky to touch. Pero sa mga walay image, very rough. Okay, next. By infrared photography, 1970, kabalo man na ang mga artist kung unsa nga mga brushstroke ang gigamit, kung kinsa nga mga artist may bawaan nila kung pinagi sa brushstroke. Ilang nakita, no? By infrared photography, there is no brushstroke. It's just like the image was pasted at the same time, no? Slap into the surface all at once. Walay brushstroke. Mura siya picture. And then number 3, naghimos lang exact copy, nagpaint sila, gisunod nila ang gi-try nila approximate ang material till magapoy gigamit o gi-try nila mga colors o naghimos lang exact copy by the help of an artist. And then gi-encase nila sa glass, pero ang copy it only lasted wala kaabot 8 years, nadaot na, no?
gidispose na lang. Pero kining original for 600 almost 600 years na pagyapon. Number 4. No? Wala siya protection for 116 years. Open to the public sa mga kandila, sa mga tao, sa radiation, sa mga salty air, tanan. Ulahin naman na ni siya gibutang sa glass. For 100 plus years, wala siya protection, pero bisan sa mga ano o sa mga kandila, wagid siya mong itom, wagid siya madaot. Next. Sa 1979, ang biophysicist, through the means of infrared technology, na iyang na-discover nga ang tilma nag-maintain siya og temperature sa isa ka buhing nga tao at exactly 98.6 degrees Fahrenheit, same as that of a living person. Next. Kita man ang 4-petaled flower. It is a symbol sa mga Aztec people na siya ay mabdos, no? Mexican gynecologist examined the tilma. Notice a 4-petaled flower over the Mary's womb. Was a symbol of the sun and the symbol of plenitude, no? And gi-examine nila ang waistline ni Mama Mary. What they found out that she is an expectant mother quite soon, no? Malapit na siyang manganak. Timing pod kay nagpakita siya December 9, the day of unveiling, 2 weeks before Christmas. Hapit na siya manganak. So murag gid siya buhi, no? And then ang iyang mata, through 2,500 times magnification, usa ka Peruvian ophthalmologist, they saw the reflection of the people during the time of unveiling of the flower. Katong mga tao nasa palibot, nag-reflect, para sa nang, di ba, ang picture ka sa mata sa tao, makita man nimo ang reflection kinsay mga sa tubangan sa tao. Mao pud na, buhi kaayo siya nga, murag at that instant, nga na-form ang image, na-capture pud ang mga tao sa iyang tubangan. No? Murag, muna nga tawag na heavenly selfie. No? Heavenly selfie ang tawag. 13 individuals in both eyes, different proportions. Just like a human eye would reflect an image. So, muna. And then, 1785, na ay usa ka worker, wa siya kabantay, iyang limpyuhan ang frame. Nagdala siya og nitric acid, is very strong acid nga makatunaw gyud na yabo ang iyang gidala nga nitric acid to clean the steel frame. Na yabo sa tilma, no? Pero dapat automatic kaunon na siya ang tilma, ang cloth. Pero na stain lang gamay, pero after 30 days automatic siyang nag-self-restore. It remains unscathed to this day. No? Number 9, mga anti-Catholic nga activist, no? Nagdala og dinamita 29 sticks, ilang gibutang sa ilawom sa image o gipabuto. Gipabutohan lang dinamita. And then nagaguba ang palibot, mga surrounding, ang pati ang cross na baog. Imagine 29 dynamites, but the tilma was not damaged at all. Even a little bit. The tilma was fully intact. Huh? Even the glass, the tilma and its glass remained fully intact. Mao nang bulletproof na karon because of the bombing. Huh? Sa ingon ni Our Lady of Guadalupe to Juan Diego, know for certain, list of my sons, that I am the perfect and perpetual Virgin Mary, Mother of the true God, through whom everything lives, the Lord of all things near and far, the Master of heaven and earth. It is by my earnest wish that a temple be built here to my honor. Here I will demonstrate, I will exhibit, I will give all my love, my compassion, my help, and my protection to the people. I am your merciful mother, the merciful mother of all
of you who live united in this land, and all of mankind, of all those who love me, of those who cry to me, of those who seek me, of those who have confidence in me. Here I will hear their weeping, their sorrow, and I will remedy and alleviate all their multiple sufferings, necessities, and misfortunes. So, motto. Now, let's go to the second apparition that will blow your mind. I'm sure wala pa siguro mo kadungog ani because wa pa po ko kadungog ani before. Our Lady of Ocotlan, Mexico gyapon, 1541. Ano sa ganito na hitabo? 1531. Just 10 years apart, no? Hinay gid akong memory da. 1531. Sakto, di ba? 1531. Let's go to Lady of Ocotlan. Ten years apart lang, Mexico gyapon, pero sa lahing nga lugar nga dapit sa Tlaxcala. Okay? Ang tiyo ni Juan Diego si Juan Bernardino, no? Okay. Ang visionary ani, ang pangalan si Juan Diego Bernardino. No? Grabe nga kung ano nga timing, no? Ang ngalan sa missionary is Juan Diego Bernardino. Because of his innate holiness and his ardent devotion to the Blessed Virgin, no? Isa siya kasakristan. So, usa ka adlaw nagsag-ob siya og tubig, nagkalos siya og tubig February 27, 1541 kay na ay epidemic sa ilahang lugar, no? Dabong daghang nangamatay. Nagpakita sa iya si Mama Mary dito sa forest. Ang utana ang sa kapaingon. Niingon siya, God be with you, my son. Where are you going? Tubag siya, I'm fetching water to bring to the sick people of my village who are dying with no hope of a cure. Ngayon si Mama Mary niya, come with me. Uban ako, tagaan ta kag lahi nga klase sa tubig para maayo ang imong mga katawhan. Huh? Not only your relatives and friends will be healed, but anyone who will drink it. So gisundan niya si Mama Mary, no? Ug nakakita siya og fountain of water gushing forth. Natingala pud siya kay wa man siya kitag fountain diya sa una, karon lamang ni gawas. No? And then ningon si Mama Mary, my heart always desires to help those who are suffering. My heart cannot bear to see so much pain and anguish among people without healing them. Drink as much water as you desire. Upon drinking just one drop, the sick will not only be cured, but they will receive perfect health. So, nirealize niya na he was speaking to Our Lady. So, he quickly filled his jug, and then, uli siya, excited to tell the news. And, na-notice niya, bisag bugat kayo ang iyang jug, habang gadakan siya, nagkagaan. And then, ang iyahang steps became so light. Mura na siya weightless, no? Pagdala niya, hatag niya mga tubig, og nangaayo silang tanan. O gingnan siya nga, they will find an image of her in the pine grove. Dito sa forest, sa mga pine trees, no? They will find an image of her. Okay? A true portrait of her perfections and clemencies, and that she would advise the Franciscan Fathers to place it in the Church of St. Lawrence. Ibutang ang image na makita nila sa Church ni St. Lawrence that stood on the top of the hill. So, nikuyog ang mga Franciscan. Pag ato nila dito sa forest, tiyan sila na ay usa ka kahoy nga nagkalayo. Pero dili makonsume. Nagkalayo siya ra gyud og dili na apektuhan ang uban nga mga kahoy. O ilang pagka ugdaw, ilang kining ablihan, no?
And then pag open, lo and behold, dili lang kay image, ribulto mismo ni Mama Mary, no? Ribulto. So kato ganiha image karon ribulto mismo ni Mama Mary, no? They all fell to the ground and worship the Holy Mother of God. All fell to their knees in wonder and awe. So kining 5 feet, no? 5 feet, 1.5 meter statue was carried in solemn procession to the Church of St. Lawrence. O karon basilika na siya of Our Lady of Ocotlan in the city of Tlaxcala. Ang iyang dagway sa image is this. This is the actual statue of Mama Mary inside the tree. Wala nang i-carve. Ang dili lang liha apil ang crown, because ang crown, ang Santo Papa na nagbutang, that is canonical coronation. That is the actual mismo. Kung gusto mag-ribulto gikan sa langit, Our Lady of Ocotlan. Unom ka Santo Papa ang nag-approve niini. No? Di na ito basahon tag isa-isa. Mao ning gilista diya sa ubos mo ning 6 popes, Clement XII, Benedict XIV, etc. and etc. And it granted indulgences, approved the coronation of the statue, elevated the church of Ocotlan to a basilica. Now, let's go to the Our Lady of Las Lajas. Nuestra Señora del Rosario de Las Lajas. Our Lady of the Rosary of Las Lajas. Sayop ko dire, that is Colombia. It's not Ecuador. Sayop. Ato ning Ilisan. Colombia. Sakto ba niya akong Colombia or double or Colombia? No. Okay, Colombia 1754. So, si Maria Moises de Quiñones 1754, kauban niya ang anak, gabi na to, lain na panahon, bagyo, napugos lag pasilong ani nga murag cave. Gidungog ng cave nga murag haunted, pero na lain man gid panahon, napugos lang gid siya og pasilong. Lain gid kayong panahon, kusog kayong hangin. No? And then, kay nahadlok man siya, she began to invoke Our Lady of the Rosary because naabot naman sila sa mga Dominican friars, no? Tuduan sila. So, nag-pray siya og rosary. And then, kataod-taod, murag kabatsek sig na nag-move sa likod. Pero ila siya mulingi, kay ngit-ngit man kayo, hadlok siya. Hantod, nga nanay ni kuhit niya. O dito na, nidaga na siya pala. Daga na siya pa uli. Wala na siya kagwanta, no? Because, abi niya, panto, demonyo. And then, na siya ay anak, ang iyang anak nga batang babae, deaf-mute. No? Usa ka adlaw, naglakaw na po sila, kapoy sila, nagpahuway na po sila ditong dapit. Pero natingala sila nga nanaog ang iyang anak ug nisulti og kalit, "Mami, mami." Nakasulti ang iyang anak, deaf mute ang iyang anak. For the first time ni sulti ang "Mami, mami," no? And then gatudlo nga naay mga figures, no? Ningon siya, "Mami, naay babae nga puti nga naay bata nga gikugos nga lalaki." Pero ang nanay dili ka kita. Nahadlok siya, daga na po sila. Eh, di man siya kita. Ang iyang anak ray makakita. Okay. Iyang gisulti na sa iyang mga friends sa village, dili mo tuo, no? Kabalik-balik sila, pasalamat, kinaayo ang iyang anak, muhatag sila og bulak, bisag wala sila kabalo kung kinsa na nag-ayo, pasalamat na sila, hatag sila og bulak. One day, nawala ang iyang anak, iyang giapas, dito niya nakita ang iyang anak nakipagdula sa isa ka bata. O nakita niya ang bata, lalaki, mistiso, nakipagdula sa iyang anak. And then, naay inahan, gabantay. Wala pa siya kabalo nga si Mama Mary to, no? And then, nagduda na siya, nga kay tungod kay nag-pray man siya rosary, si baby Jesus ang iyang nakita o si Mama Mary. Iyang gisulti sa mga kauban niya sa village, dili mo tuo. So ilan na lang gisekreto. Usa ka adlaw, ang iyang anak nga si Rosa namatay. Nagdaot, di kalit lang kamatay.
Grabing subo, pila ka adlaw namatay, niadto siya sa cave ug nangayog tabang kay Mama Mary nga buhion ang iyang anak. Miracle, lo and behold, nabuhi ang iyang anak. Ug didto pa nito ang mga tao sa village. Kay kabalo man sila nga pila ka adlaw na kapatay ang bata, ano nabuhi man. So dito na nikuyog na sila adto sa cave. They believe nga naa dito si apparition ni Mama Mary o ni baby Jesus. Ha? And then pag adto nila dito, maskin si Maria Quinones natingala pod tungod kay naanay painting. Sa una pag adto nila walay painting. This time naanay painting nakatapot sa bato. Mo ning itsura. Bato nga murag gitunga bitaw. Bato nga murag gitunga. And it is very clear on the very big rock. On the very big rock, okay? Og dili lang si Mama Mary ang naa si Saint Francis o si Saint Dominic. Si Saint Dominic naa sa left, ginatagaan ng rosary. Si Saint Francis naa sa right, ginatagaan og friar's cord. O si baby Jesus ang gahatag, no? So mo na-shock siya nga naa na sila sa painting. So dili nato makita nga during 1200s, di ba na vision si Saint Dominic nga gitagaan siya ni Mama Mary sa present form of rosary. So dili to siya fake news, dili to siya kuwan-kuwan lang kanang statement lang ni Saint Dominic. Gi-affirm karon sa langit nga tinuod gyud nga gitagaan gyud ay si Saint Dominic sa rosary during 1200s. No? So naagid sila sa image mismo si Saint Dominic o Saint Francis. After investigation, mga civil authorities, scientists, no, determined that it was not a painting at all. It is actually, the image is actually the rock itself. The pigment of the rock, di ba mabuak ng rock naman ay pigment? Pigment siya mismo sa rock. Dili siya painting nga gi-paint lang. It is mismo pigment of the rock. Why? Because they tried to drill on the rock. It already reached 3 feet ang kalawom sa pag-drill. The pigment is still there. Eh kung it is just a painting, it is just on the surface. Surface lang. Pag scrape nimo wala na. Pero gidrill nila 3 feet deep. The pigment is still there. It is the rock mismo. Ang dili lang diha ang naa is the crown, because the crown is just gipatapot lang na diha for the canonical coronation. But the image of Saint Francis, Saint Dominic, Mama Mary, and Jesus are the pigment of the rock itself. Huh? So right now, inside this basilica, you can find the image of the rock of Las Lajas. In 1951, the Church authorized the devotion of Our Lady under the title of Our Lady of Las Lajas. It's now declared a minor basilica. So, diyan niyo makita nga images and pictures dili gibawal sa Ginoo. It is ordained by God, no, as an aid to reinforce our faith. Ang only man-made dire ang crown nga gipatapot for the canonical coronation. In 1952, Pope Pius XII granted a canonical crowning of Our Lady of Las Lajas and her divine Son. Very clear. Dili lang siya ingon nga kita usahay, di ba, na ay mga mancha sa dingding. Manita, nasa Mama Mary, ana day nang uban. Abstract ano, dili ni siya abstract. So clear. It's in the pigment of the rock itself. It is the hand of God who painted this itself, no? Open it. Okay, God bless us all. Our Lady of Las Lajas, pray for us. Okay.
I hope you were inspired. You have your mind blown. Closing prayer ta. Sis Tina, your microphone. Yeah. Naka-on ang phone. Oh, nakabadungga na. Kaya, let us all pray the Hail Mary. In the name of the Father, and of the Son, Holy Spirit. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. The Lord is with you. Blessed are you Among Blessed are you among women. Blessed is the fruit of our womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Pray pray for for us us sinners, now and at the hour of our death. Amen.